20 ka mga sakop sa Talisay CDRRMO, Community First Responder ug Resort Lifeguards gipaubos sa 5 ka adlaw nga water search safety ug rescue training. Si Femari dumabok sa detalye. Sa wapasugdi ang 5 ka adlaw nga water search, safety and rescue training, gipaubos una sila og halos usa ka buwan nga mga physical stability training sama sa jogging. Lakip na nini ang patas anay og utong aron maandam sila sa subsub nga water search, safety and rescue o WASAR training. Gikan sa 40, 20 na lang ang nakalusot sa evaluation nga naglangkob sa siyam ka mga sakop sa Talisay CDRRMO, laing siyam ka mga lifeguard resorts ug 2 ka mga community first responder gikan sa barangay Puok ug Biasong. Mato di Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga gusto niyang masiguro sa city disaster nga dunay frontliner sa mga posibleng rescue operation nga himuon sa kadagatan. Ilabi na nga 7 sa mga barangay sa Talisay City na himutang sa kabaybayunan ug ganaw sab 3 ka mga resort ang dakbayan. Gituyo kini aron ang napaubos sa WASAR training makaresponde dayon sa labing daling panahon. The most important thing about it is once the training is done, we need the infrastructure and the facilities na maka-rescue ta sa tubig. So, ang most important ana is ang facilities na pangayoon sa disaster. Hopefully makapalit ang speedboat and etc. Mato ni Alvin Santillana, ang Pangulo sa Talisay CDRRMO, nga ikatulo na kini nga batch sa gipaubos sa subsub nga WASAR training. Nalakip sa libreng training ang mga lifeguards sa mga resort nga mamahimong force multiplier sa CDRMO. Ang training proper is 5 days, no? But naani sila'y 2 ka semana nga conditioning and then nasa din sila isa ka adlaw nga screening. So kani sila karon is na screened din sila, so meaning katong wala ka pasar mauto sila ang kuan gi segregate karon, sila naron ang nakapasar, sila may nakapadayon sa training, sila may naay kuan jud kaning possible nga makapasar sa ilahang mga kuan karon, mga activities. Pipila sa mga sakop sa Philippine Coast Guard mo ay mibansay kanila. Sa katulong adlaw karon sa ilang training, gipaygayon una kini sa usa sa mga resort sa barangay Biasong. Gipa-enhance siya because kanimang water safety search and rescue is nani siya mga procedures nga ilahang ipaygayon during the rescue. Naman ta din hay mga scuba divers pod nasa tay mga lifeguard. In fact, i-appeal nato atong mga lifeguard sa mga resorts diri sa Talisay para magdugang pod sila as force multiplier. Oba ni Godfrey Relien ug Rod Prado, Femari dumabok. Balitang Bisdak.